salamat, ma'am. Ay, nindot, Debe. Nindot. Ni, kung sa ingo ko inanaw, kay di bata si ma'am. Ge, magpatupes yung mama ni mo. Hi guys, manamig pamaw guys. Mula ka na pud mi. Sakay na pud ko sa motor. Gusto ko yung gawas din siyo. Magpatupi akong patupihan guys. Ako ipakuan 77 ba? Ano 77? 77 kuan na, diri na ana na lang ba? Diri na lang kutob yung buko, ana. Mura kag kuan batakla bahog. Hi guys, so manamig pamahaw. Diyan maglakaw mi guys kay magpa-out ko. Putla ning ang buhok guys, so gamay kay mura na buhok kuan kabadyo. Lakaw sa mi guys. Hi guys, nasakay na ko sa Dinverse motor. Hinahinay raman mi. Jadi mapud kaadyo ka ng tagtag kalsada dani kay kuan man si guys paltuman. Hinahinay raman guys, pero kaloy sa Ginoo hanggang sa madwa man pwede batik bisi ka nang nay. Gamay pero amping gihapon sa kanang kuan paghat. Grabe kainit na. Motor sayang kay baligyan. Kung tabli kay katalon kaan kaya. Kay gasolina. Ano yung magibalik dyan? Baligyan masayang kaya. Tipid kay gasolina. Tingko diri sila, nagbangko sila. Ako diri, kamukuan mo diin ma'am ha. Ingon lang makabugat to. Dili ka na maglaba sa tubig, maglaba ka na bugat ka. Pirahan mo. Ano yan? Ano lang sa kanyan? Ang dayro ko sa dia oh. Oh, ana. Diba ah. Ito bugat na ako, kaya na ba? Yan na kung magpahot sa. Bawal na guys. Sa Pikas Parlor, yung parlor sa Pikas. Ikaw. Ako na galing ako ng color na niyo. Pira na, ipatagtag na lang. Tangtangan mo dyan ba sa pirahan ka kay para makita nila sa kukuang kuan nimo. Dugo ba nga, di ba pakuha? Hindi na mapansin og na manicure. Nag-videoan pag sir. Vlog ra pa mi? Nag-vlog ka na mag-video. Okay raw, may problema. Ay, kagwapa. Good morning ka na. Siya tawag na kayo. Gwapa. Welcome to. Siya tawag din siya gawin pang darling. Siya tawag. Sa mga kagwapang customer. Malag yung damo pa ko. Tawag na kay Paris? Single mom. Ikaw sir, natin siya tawag. Tao po na. Ano ay, wala. Ikaw pa. Manila. Tagaubong mo niyo. Konsolasyon. Kaliwat ko mga bik-bik, mga tagaubong. Bik-bik Donald. Gwapa. Apo ko ni Ateliana. Wala sila platinum na nila. Ngayon ka na platinum. Ako may taga-buhol ko. Mo diray. Gwapa man taga-Buhol-Buhol. Ako taga-Alcoy mo ko ma'am. Taga-Alcoy Cebu City. Single mother. Si Pinky Avila. Single si ate oh. Siya may beauty diha. Biyod. Shout out sa mga taga-PLD di Dalagin. Oh, shout out. Putlan na may putlan. At pag dili na ako ito mga mabaga. Bas dili mo dili mo web. Mabaga ko na yati ba, mabata-bata sa tanawang, dili ba anak ko to? Asan slash o topo? Slash lang. Sila, dindot kayo na kayo. Ngayon, ma'am. Abata tama. Mubo na kay po ng abaga na kayo. Wala sa tanawang Ha? sila. Para yan po. Yun yun.
Hindi ka man. Ah, pwede na diha, pwede. Abi na ko ka radio diri ko di ko kuno diri. Sayang tayo. Mo gani. Slash na to. Oh, slash. Wala ko mo, kuya, bata doon, wagi mo kayo, mapulit ka. Niagi nagkalisod balik na po, di ba te? May stress gyud. Ikutan mo na si Jennifer Big Rodriguez. Igagaw. Yang papa kong papa magsuon. Kailan mo? Gano'n sila. Igagaw me. We're going to do this for education. Gwapo na, gwapo na. Kasama natin. Ikaw, kaya namin yan ako. Ano sa lang ka na-operahan, ma'am? Ano man siya mo kanina? Wala ni Pumino ka lang. Mama, Mo 2 months na karong 11. Pwede na siguro. Also hemotoxic. mga Bertini. Ayaw yung panglaba, ha? Ayaw panglaba. Very sharp. Bloy, ako mo'y kuan ron, ako mo'y nanay tatay. Panglaba, ay Giatay ko ron. Siya, mo yung nanay tatay. Mga ko'y giatay ron. may bunot ni ma'am. Gibalik-balik og piti, wag yun magpapasitive, nagpositive hapit na 3 months. Nagtago ba? Kita na yun. Pero kuha na siya. Ni 3 months na dapat, mga 2 months pa lang uta to, kay madala ras tambal. 3 months di na pwede pirahan jud. Ano yung ipag-isakaan na kayo sa amo ang anak isa Tidak ko na daw. Dugay na sunda kay Manila pa may trabaho. Basta man trabaho ka, stress po kayo, di ka kuan. Nandugay na mo na sundan. Wow, may katupag. Walang masyado makikita ang pagkasira ng mundo. Bilang hemotoxic naman, ang kamagandang big fighter, kita pagpapatapin ito sa red ng dugo. Wala nito, ambilas mama! Ang ambilas mama nito! Napabila yung shop di ay? Oo. Asa dapit? Nasa kilit sa kuwan ay, kanang may radyo. Singa na natin. Ay na dia sa kanang tapad ila ka kanang naitlogan? Ilugan kay dili man na, iya, pangkuan man na. Kitsaw na di ay. Bagay sa Taiwan eh. Ah, kanang na sa may Taiwanese di ay, todo. Kilit sir. Gilid, oh. Kauban ba na na shop? Ikaw may tagiyatik. Kilit siya. Ikaw may tagiya, ikaw siya. Bayot. Ayun, hindi mamukoy. Ayaw ba siya iniwan mo? Hindi mga bukit. Duko niya mong ulo si Pakpa. Ako na ginagkasi, kailangan na yung... Unsa? Alam kay, kuhan mo na siya ka na pasyon-pasyon, day. Ay nay, Amo na yung premyo, day. nay motor show karon asa? Ano? Amo na yung premyo, sir. Di motor show lagi na. Oh, naman na. Argaw karon na karon? Karon. Yan mo nang laon na, sir. Laon na sa hapon ba? Anong ka kasi ko, sir? Kung sa ikaw ka na, motor cross contest. Motor show. Oh, kana. Panindotay na siya motor, di na siya kuan. Oh. Ano, ram, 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 ram. Iba, malatanaw ng ingana, uy. Hindi lahi ang motor cross. Ang motor cross katong muana sa mga kana siya ko ara na Pandaron, ma'am. pandaron ra. Naon rin yung alipod mo ng motor. Oo, ano ba yung tingog ka nga? Ano ba? Trabaho, ano ba? Nindot nan nawa na biya. Nindot kina mga motor na na. Nanaw na. Ito layo kay init kayo. Hindi mo, uy, baik ka. Mura to uno mura yung kupras. Alaon na ito na 5. Ano na, natin yung jacket. Mainit, hindi ka makuha. Mainit, hindi ka makuha. Picture niya naman. Anak yung anak din. May anak pulis, ang gusto, gwardiya. Ang asawa mo mo eh. Police diri sa asa man dis Dalagit? Negros. Inclus na sign. Uy, tayo mo nga, no? Ha? Pinanay police. Uy, nanay na puwita mo, manicure na. Gano ba? Gano ko na. Basta mga anak pod na maningkamot. Pumunta sa Eman. Dili man gud
kita maginikanan og maningkamot og may ding atong anak dili maningkamot wala jud. Ako siya maya-maya nga doon, mag-uulog ka na doon, may kapon niya, kung gusto siya doon. Tapos yung sa ikiba ko ito, sa ikiba. Hindi mag-sintay ko mahal. Gatuan din may utangan dito mas ginawa. Tarong siya mo, straight siya. Bago pala na pulis te. Wala naka-play duty sir. Dugay na di ay. Walang anak ya, baik laki. Kapon, baik laki niya ako kapon. Namanya pa pa karon di o. Yan. Hindi ako magkasumslingan diya ko. May krista ang anak pulis ko na diya. Di mo masiguro ang tao, di masiguro. Basta maningkamot lang. Ikaw mo magkasumslingan sa... Hindi ko katupin kayo. Tutuo malang diya. Ano magubang tao kay Limit ito, pagtutup ko man. Di ka pwede mo underestimate og tao kay wa mo kay bawas sa kapalaran kitang tao kanya-kanya tag kapalaran. Anak yung silingan na ito sa liba kung tiping kayo. Anak pulis kami nung mayaman na mga auto nila kung mo na diya. Pima na diya. Magsalig man guning ubang mga bata. Dagang yung tipikip. Ludo ginuti. Hindi na ninyo anak maluoy yung sinahan. Hindi maluoy. Sakto gyud ka. Mga anak ganing maluoy sa ginikanan. Ayan ko sa anak ko. Utang tagman, bigay mo na sa sila, makasalaw, mabuntag. Ako naman, bukuan mo, mautos mo tao, sige, tagpanigamot, mahal tinihin mo alin. Mo na yung depende ra gid sa ginikanan unsa man pagdala. Oo. Guide nimo sa bisag sa istorya ra. Oh. Utang sa bukas, pinali, anak sa kamawod. Mahimo man kang hemplo god. Anak kang ginuli, utang, tabangan ka. Hemplo tang ginikanan sa atong mga anak. Ug unsa tang ginikanan ang anak amo po na yung ano. Sila, buwang pa. Latino lang ni ma'am? Latino? Latino ba yung kalimutan ng mga arte kayo? Sa ganahan mo po, ano? Ay, ito rin mahalang dito. Kani takutan na dyan. Takutan. Dunia na dunia kay tatanamot din. Kaya ay kami pinabuhi. Kuan human ang balay, daghan pa kulang. Ano maginang maningkamot di man permit ang nasa ubos. Nay panahon day mo taas. Ayun niya. Basta maningkamot. Kamot ang basyahan man dun. Hindi ko kuno sa tinong takutan. Wala isakit. Hindi na ito sa sakit lagi. Ay, hanitin na niya ni ma, wala yung trabaho ko dadlo diri. Wala ka sa stamok ba? Wala yung trabaho ko dadlo. Nasakitan. Di pala subang manghidlog nga sakit. Takal ko dungga mo, wak makuan. Kanang manggigil kanang Siyo ko sa dungga ko, madlo ko lang. Kuan? Salamat ma'am. Ano sa hangkuan? Ay nindot debe. Nindot. Kuan ni, kung sa ingo ko inanaw kay ni bata si ma'am. Oh. Sa una gid di mo kana paputan yung buk abot gyud sa lubot yung buk sa una. Kay di na ko paputlan. Oo. Di ba sa ganahan ng kuko? Di ba Kaya kira? kay babata mo ako. Ipaito mo na sunod na tabi. Init nito. Ay karon. Ano lang? Welcome to my vlog. Ano na mga 3 months na, 3 months. Onyara ko sang pa dugayon siya ako ray balik dire. Ano siya, anak? Kaya na kasi kanang anak ni, kanang mga bilyar ba ba sa anak Sa Pugalo? siya, dili, sa ubong. Kanang mga, kanang canvasser ba, sa bilyar ba? Ay oh. Karang dia sa may waiting shed. Alagi. Ya, dapat pa nang bilyar mga Pala sila dito. ako na kuyuan. Tuntog na naman yung Anak ko, feelings. So mali ko kaya kaya ang hilo. nung nahon, hindi ako.
Ay, short ito kayo. Huwag kayo short. Yawa. Lagi na lang po, lagi ko ako mga short, nag-amay. Ganun na ganun yung t-shirt sa kuha nga na kay. Lagi silang tingin. Agad yun, hindi na ako pagpaplan sa Manila pa. Hi guys! Man ako gupit guys. Salamat ka, Johnny. Ate Rose. Ate Rose. Salamat sa customer. Salamat ninyo kay nalamig ang buhok. Iganahan ko sang buhok kay ninggaan naghang pamati. Labi na sang tiil. Kay nagwapa. Salamat ni Mami Pinky. Why 300 yun? 200 pesos. Yung anong Siyo sa kusira. Salamat sa team. Salamat ma'am sa kasayang mga customer. Gracia. Kung saan yung sa abong sa'yo ang pino tayo? Bilyar ba? Salamat kay ninyo. Thank you. Salamat kay Sir Ma'am. Salamat. Ha? Saktoran ni kamo ba kay mutaas pa man ni? Ha? Saktoran ni kamo ba kay mutaas pa man? Oh, Bago zero. Thank you. mag-in-event. Salamat, Sir. Ah, naging kumuha si ate. Buti, wala na. Ayaw, kayuti mo. Balik ko. Buwan ko. Ayaw ko bulot. Nya to sa mi. Salamat. Salamat kay ninyo. Salamat, eh. Salamat, ma. Salamat po. Salamat. Balik. Salamat, ma. Salamat. Tari sa mi. Balik ra ko gani pon kay musuway ra kog pakuts pa ba. Sige, ma'am. Bye-bye. Salamat. Bye bye. Sabi kayo, hinitin ko rin. Tang saringan dili. Nagupitan na gajud guys sa gangkuan guys buhok. Mugo na. Uli na mi kay grabe inita. Higaan na kangkuan guys pamati sang buhok. Wanay. Bye-bye. Ay, sabi tayo. Salamat. Salamat. Kaya nakadupan guys ang pamati. Wanay alimuot. Taas raman po ni makaduga dyan pa. Dinanaray pa sa bibig eh, bumata pa. Ingan ba itong mga viewers nga pamupan daw kay arong bata ko nung tanawon. Ay, lang sa kuwan-kuwan din, kaya mabinat niya ka. Gani, sunod na. Opera ng tupi, opera man na. Kami nakadog ang kuhan guys. Pamati sa karanay ako. Oo, ay nakasuway na kong ingani ka mo ba. Okay raman dahil pa ingani ka mo ba pa. Ay, mga bata tanawon.